Aw, hugot ba ko sa pagsakay mo sa kuha, ma'am? Wala jud ko nagbinuang ya, basta kay mo sakay ra ko. Pre, nakay pasayro nga. Ulan-ulan man. Mau gani na, upat kalarga ba? Sige lang, pabatabot sa takay. Sayo pa man pod. Gani, taas pang adlaw. Napa kaya motor sa terminal karon mo? Wait daw, akong silipon. Pre, pasayro na. Wala. Pre, kisa kayo na una nakaturno, pre? Aw, imuha dyan na kay ikaw may una nakaturno. Tama din, no? Alanganin mag-isa, pre. Pabot sa kong isa. Yan na, masayro mo? Ay. Oo. Pre, sure ka? Napasayro ni? Pre, sure ko nga pasayro na pero di ko sure nga naligo ka. Agay! Ala, kaya pa mong guro ni? Kinsay torno sa inyong duha? Ako dam ako. Ikaw di ay torno? Ingani mo tumutor sa akong uyab ng binuangan ra ko. Dam, okay ra dam, paabot tag isa? Kanang, pwede dili lang ko sa imuha mo sakay, sir? Kung sa'yo nakita ni mo nga mali, dam? Ang motor manggod nimo, sir. Malon man eh. Branded, way batsi. Ayay ka pre, murag variable. Ay, kani, kay simple lang og motor. Dam, tanaman ka. Pwede sa imuha ko mo sakay? Pre, ngano di man mo sakay sa kuha? Pugo kabalo pre. Mas maayo pa ning simple lang og motor kay di patapasakitan. Unsa to ko nadunggan? Final na nga ikaw akong angkasan. Pre, dili pwede ni pre nga imo kong lagtawan. Ya, unsa man to na nga ako may sakyan. Tara dam, asa man ka di sa bakan o do sa likuran? Bisan asa basta imo lang akong ampingan. Sige, ali, tara. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Aw, hugot ba ko sa pagsakay mo sa kuha, ma'am? Wala jud ko nagbinuang ya, basta kay mo sakay ra ko. Sige na ya, tara na kay kaulanon. Insultuha trabaho, eh.